Magampo ta. Among balaan ug maluluyon nga amahan nga Dios nga nahigugma kanamo. Kaniadto kami nalayo gikan kanimo, nagkinabuhi sa sala ug tungod sa among mga dautan nga buhat ug nahimo kami mga kaaway sa Dios. Angayan sa imong kasuko ug paghukom apan tungod sa imong dako nga gugma ug kaluoy alang kanamo, gipadala nimo ang Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan aron luwason kami. Gikuha niya ang tunglo o paghukom nga kinahanglan namo nga dawaton. Namatay siya sa krus alang kanamo o pinagi sa bililon nga dugo nga iyang gipaagas. Giugasan niya ang among mga sala sa kahangturan. Tungod kaniya, dili na gyud kami moatubang sa paghukom. Kami sa kinasingkasing nagapasalamat kanimo nining dako nga grasya. Ang kaluwasan nga gihatag kanamo nga walay bayad, nga walay bisan unsang buhat gikan kanamo. Nining orasa nagpasalamat kami kanimo nga giluwas pinagi sa bililon nga dugo sa Ginoo, makahimo sa pagtigom sa imong atubangan aron daygon ang imong dako nga grasya ug gugma. Makat-on sa imong pulong ug makig-uban sa balaang panagtigom nga nagalakaw diha uban kanimo. Nagatuo kami nga hangtod karon ang Ginoo nag-uban kanamo ug anaa sa among taliwala. Ginoo, palihog tanawang matag usa kanamo ug kopti kami sa imong maluluyon ug makagahom nga mga kamot. Liguna kami sa imong pulong aron kami makabarog nga lig-on o magpuyo sa nabilin sa among kinabuhi alang sa imong kabubuton ug imong himaya. Kini kalibutan kay mas labing nagkagubot matag adlaw, puno sa sala ug wala kami mahibalo kung unsa ang mahimong mahitabo sa usa ka adlaw. Ang mabuhi nini nga kalibutan dili kini namo madaog kung wala ang imong grasya ug tabang. Punon mo kami sa imong pulong, sa imong kinaadman o sa gahom sa Espiritu Santo aron makakinabuhi kami ingon nga mga anak sa Dios nga walay angay kaulaw. Ginoo, nagampo kami alang sa tanan nga mga iglesia sa tibok nasod o sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan. Ligunang matag kaigsuonan nga nagbantay sa ilang pagtuo ug nagwali sa ebanghelyo bisan sa lisod nga mga kahimtang. Hinaot nga ang imong grasya, imong pulong ug ang gahom sa Espiritu Santo labi pa nga manaa kanila aron sila maisugon nga magpaambit sa ebanghelyo sa Ginoo. Pinaagi silang pagpamatuod ang imong dako nga buhat sa pagluwas, daghang mga kalag makapadayon nga matuman. Ginoo, ikaw naghatag kanamo sa pulong nga among gikinahanglan sa husto nga panahon ug magapakita sa dalan nga gikinahanglan namong pagalakwan. Nining higayuna palihog abli nga among makasingkasing aron masabtan namo ang pulong nga gusto nimo ipahayag kanamo. Ngatagi kami sa kasingkasing nga nagasunod ug nakinabuhi sumala sa imong balaan at bubuton. Nagampo kami sa ngalan sa among Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan atong mga Biblia sa Roma kapitulo 11. Roma chapter 11 sa verse 35 hangtod sa chapter 12 verse 2. Akong basahon gikan sa chapter 11 35 hangtod 36 ug basahon nato ang chapter 12 verse 1 ug 2 nga dungan. Roma chapter 11 verse 35 hangtod 36, kung kinsa nagkaghatag kaniya pag-una ug kini igabalos kaniya pag-usab kay kaniya ug pinagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang kaniya ang himaya sa walay katapusan. Amen. Busa mga igsuon, ginapangamuyo ko kaninyo pinagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan o nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Ug dili kamo magpahiuyo nining panahona sa kalibutan, kundi pag-usab kamo pinagi sa pagbag-o sa inyong mga salabutan aron hinsayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Salamat. Bag-o lang miadto ako sa spring retreat sa Spain. Ang biyahe may kuha
o napulog upat ka oras sakay sa eroplano. Mao nga medyo layo kini. Murag halos pareho ang pagbati sa pagbiyahe gikan sa Korea hangtod sa New York o Washington. Adunay mga napulo og siyam nga mga iglesia sa Spain. Ug maayo kayo ang pagwali sa ebanghelyo didto. Kami nagtuo nga hapit 1,100 nga mga igsuon ang nagatigom alang sa spring retreat. Miadto ko sa Spain para sa retreat. Hapit 7 ka tuig na ang milabay. Nag-abang mi og usa ka lugar sa Madrid aron magtigom. Apan walay daghang lugar nga magamit. Mao nga gikinahanglan pa nga magtukod og mga tent sa gawas ug dili gayud komportable. Ug tungod kay adunay daghang mga iglesia sa Spain, daghang mga igsuon nga naluwas ug daghang mga pagwali sa ebanghelyo ang kinahanglan buhaton. Nabati namo nga kinahanglan na gayud nga adunay kaugalingon nga retreat center. Naningkamot kami sa pagtukod ug nangita pa mi og usa ka maayong building. Apan wala kami makit-an nga maayo nga lugar. Mao nga nakadesisyon kami nga mopalit og yuta o magtukod og usa ka retreat center. Una, nipalit kami og usa ka yuta nga nagkantidad og 1 ka milyon nga euro. Apan dili paigo kadto nga yuta. Mga nagplano mi nga mopalit og lain nga yuta nga parehas ang gidak-on. Sa among pagpangita, usa ka nindot kaayo nga building ang kalit nga gibaligya. Kini usa ka nindot kaayo nga building hinimo sa marmol nga kaniadto gigamit sa mga pista o espesyal nga okasyon. Wala damha nga namatay ang tag-iya niini. O gibaligya kini sa iya mga anak aron mabahin ang ilang kabilin. Sa dihang nakita namo kini, nakadesisyon mi nga paliton kini. Gipalit namo kini sa maayo kaayo nga kahimtang. Nindot kaayo ang pagkatukod sa building nga wala kini nagkinahanglan og bisan unsang pag-ayo. Maayo kaayo. Mao nga didto mi nagpatigayon og retreat. Apan tungod kay napulog siyam ka mga iglesia ang nagtigom didto, lisod nga himuon ang panagtigom sa tanan sa makausa. Kanunay sa duha ka higayon magpatigayon og retreat. Nining panahona napulog upat ka mga membro sa atong mission team sa Korea ang miadto didto. Daghang mga tawo ang mitambong ug nahuman nato ang retreat nga adunay dakong grasya. Ang mga Espanyol sa among opinyon daw adunay usa ka putli nga kasing-kasing. Labaw pa sa mga tawo sa ubang mga nasod sa Europa. Tungod niana ang pagwali sa ebanghelyo nahimong maayo kaayo. Kita adunay mga daghang iglesia sa tibok nga Europa. Panagtuo ako nga ang mga iglesia sa Spain labi ka aktibo sa pagwali sa ebanghelyo ug daghan ng mga taong naluwas. Tinuod niya kini mao ang kinahanglan natong pasalamatan. Kita nagabuhat kauban nga adunay usa ka kasing-kasing sa pagwali sa ebanghelyo sa tibok kalibutan niining katapusang mga adlaw. Ug ang buhat sa Dios sa pagluwas sa daghang mga tawo nagpadayon nga nahitabo. Sama sa inyong nahibalan, ang giyera sa Middle East gipaningkamutan nga mahunong. Apan ang mga kondisyon komplikado kaayo. Ug lisod nga mahibalan kung mahimong maayo ba ang tanan. Naglaom kita nga adunay paghunong sa dili madugay ug ang malinawon nga palibot maandam. Kung adunay usa ka gubat sa Middle East, dili kini matapos didto. Hinungdan kini sa daghang kagubot sa ekonomiya sa kalibutan. Ingon sa nahibalan ninyo, nang hinaot ko, munong kini sa dili madugay.
libo-libo, libo-libo na ka mga kinabuhi ang nawala. Kung matapos ang gubat, dayon, ug ang ekonomiya sa kalibutan mahimong mas malig-on, makatabang usab kini kanato nga ipadayon ang atong pagwali sa ebanghelyo nga walay dagkong kalisdanan. Apan usa ka butang ang klaro. Kini nga gubat lahi sa mga nauna. Nagtuo ako nga kini usa ka pasiuna nga pagtan-aw sa katapusan nga mga gubat nga gisulat sa Biblia. Sa akong una nga gipakita sa Dios kini nga mga butang kanato nga mga Kristohanon aron kita makamata sa espirituhanon. Si Jesus mingon sa Marcos 13:29, ingon usab kamo ni ana kung hikit-an ninyo nga nagkatabo kini mga butanga, sabtan ninyo nga siya anaa duol sa mga gangaan. Sa wala pumabalik ang Ginoo, adunay mga timailhan. Ug usa sa mga timailhan mao ang gubat. Mao nga kung hikit-an ninyo nga nagakatabo kini mga butanga, siya miingon kanato nga siya haduol na sa mga gangaan. Mao nga kung hikit-an ninyo nga nagakatabo kini mga butanga, klaro nga mabati na to ang pagbalik sa Ginoo hapit na kaayo. Nagtuo ako nga ang gubat nga nagapadayon sa Middle East kay ingon sinugdanan sa katapusan nga gubat nga moabot. Sama sa pagtan-aw sa mga fans sa trailer sa usa ka salida. Usa ka mubo nga pasiuna nga pagtan-aw sa kung unsa ang musunod. Kini nga gubat sigurado sama sa usa ka pasiuna nga pagtan-aw sa katapusan nga gubat. Ang kanang gubat nga matabo sa katapusan sa lugar sa una sa tanaman sa Eden, kung asa nagsugod ang kasaysayan sa tao. Ang mga lugar kauban ang Iraq, Iran, Israel ug ang lapad nga yuta sa palibot nila kay pwedeng ang lugar sa unang nga tanaman sa Eden. Mao nga sama sa giingon sa kasulatan nga ang tanan nga mga kahoy ug mga hayop sa Eden kay kalit nga gilubong sa ilalom sa yuta. Ang lana kay madagayaong nabuhat didto karon nga diretsong konektado sa ekonomiya sa kalibutan. Niya nang yuta, nagpuyo ang nasod sa Israel, ang gipili sa Dios. Apan gisalikway sa mga Hudyo ang Mesiyas nga gisugo sa Dios ug gilansang nila siya sa krus. Ug ingon nga resulta, gipapatlaag sa Dios ang nasod sa Israel sa tibuok kalibutan. Kung asa 2,000 ka tuig silang nag-antos sa pagpatay, bisan asa sila moadto. Bisan paniadtong ikaduhang giyera sa kalibutan. 6 million ka mga Hudyo ang gipatay sa sulod lamang sa pila ka tuig. Siguro walay bisan unsang nasod ang adunay makalisa nga kasaysayan nga sama sa mga Hudyo. Ang rason gipakita sa Dios kung unsa ang tinuod nga pasabot sa sala sa pagsalikway kang Kristo. Apan kung ang kining nasod kay malaglag hangtod sa hangtod, moingon ang mga tao nga ang nasod sa Dios kay nalaglag ug walay Dios. Busa sama sa giingon sa Ezekiel 38, ibalik sa Dios sa mga Israelita sa ilang yuta ug himuon silang gamhanang nasod. Dili alang kanila, kundili aron pakabalaanon ang iyang ngalan nga gipasipad-an tungod kanila. Nakadawat ang Israel og usa ka miserableng tunglo tungod sa pagsalikway sa grasya sa Dios. Apan aron ipakita nga dili patay ang Dios, iyang gipasiguli ang Israel. Niadtong May 14, 1948, ang nasod sa Israel kay gitigom pag-usab sa ilang yuta. Gilupig ang gamhanang mga nasod, gibawi ang ilang orihinal nga mga teritoryo, kung nagpuyo na sila didto karon. Apan ang mga Hudyong nagpuyo sa Israel kay halos 6 million lamang. Pila ka tuig lamang ang niagi ug karon siguro ana sa 8 million sila. Mas gamay nga populasyon kaysa atong kinauluhang rehiyon. Mas jutay gayud. Samtang naglibot nga mga pwersa sa Arabo, kay halos puro mga Muslim. Nagsupak sa Dios ug mga kaaway sa Israel gikan paniadtong karaang panahon.
tanan-tanan ang gidaghanon sa mga Hudyo sa tibuok kalibutan kay dili masobra sa 20 million, halos 6 million sa Israel, 6 million sa Amerika, o 6 million pa nga nagkatag sa nanlaing mga nasod. Halos 18 million tanan. Bisan pa ang gidaghanon kay medyo nadungagan, wala gihapon kini naka 20 million. Mas jutay kini sa populasyon sa atong kinauluhang rehiyon. Samtang mga Persa sa mga Muslim kay dako kaayo. Dako kaayo. Halos nasa 50 ka mga nasod nga Muslim sa tibuok kalibutan. Sa tibuok kalibutan. Sulayan nilang walaon ang nasod sa Israel o gipalaya sila sa ilang nasod. O aduna sila'y gubat, sukad pa sa una. Pagkahuman nga nagdeklara o kagawasan ng Israel, pagkasunod adlaw, adunay unang gubat sa Middle East. O nahitabo ang ikaduha, ikatulo, o ikaupat. Sa tanan niya ng mga gubat, nidaog ang Israel sa dakong kadaugan. Ang mga Arabo, ang mga Muslim, murang mahimo nilang laglagon dayon ng Israel, apan sa diyang mahitabo ang gubat, kanunay nga nidaog ang Israel. Nahibulong ang tibuok kalibutan. Naamguhan nila nga dili dapat handugo ng Israel. Nganuman, tungod ang Dios ang nagpasiguli sa nasod sa Israel aron ipakita ang pagpamatuod nga buhi siya. Kung malaglag pag-usab ang Israel, moingon ang mga tao nga patay ang Dios. Nagtuo ang mga Muslim nga kung dili mapasiguli ang Israel, kay pamatuod kini nga walay Dios. Busa wala gitugot sa Dios nga malaglag pag-usab ang nasod sa Israel. Wala gitugot sa Dios nga malaglag pag-usab ang Israel. Pagkahuman sa pagpasiguli sa Israel, nasulat sa Jeremias 31, 35 hangtod 36. Mao kini ang giingon ni Jehova, ang naghatag sa adlaw sa paghatag kahayag sa adlaw, ug sa mga tulumanon sa bulan ug sa mga bituon alang sa paghatag sa kahayag sa kagabion. Nga nagatukaw sa dagat sa pagkaagi nga ang mga balod niini managdaguok, si Jehova sa mga panon maong iyang ngalan. Kung kini ang mga tulumanon, mahamulag gikan sa akong atubangan, nag-ingon si Jehova, na nang kaliwatan sa Israel, muhunong sa pagkahimong nasod sa akong atubangan sa walay katapusan. Sa laing pulong, kung balaod sa kinaiyahan, ang adlaw gabi kay muhunong sa pagkahimong nasod, usab ang Israel. Samtang nagpabilin ang mga binuhat, dili na gayud malaglag ang Israel, mga walay nasod nga pwede makaaway sa Israel ug mudaog. Ang gubat sa Israel, kay ang gubat sa Dios mismo. Kung malaglag pag-usab ang Israel, moingon ang mga tao nga walay Dios. Apan kung maingon ang kasulatan nga dili gayud na malaglag ang Israel, ang away sa Israel kay sama sa away sa Dios. Ug kinsa ang pwedeng mudaog batok sa Dios? Busa ang mga nasod nga nakig-away sa Israel nga naa sa Middle East kay halos mga Muslim tanan. Ug ang Israel gipiling nasod sa Dios. Sa likod sa Israel, nagbarog ang Amerika, ang pinakagamhanan nga nasod sa kalibutan ug usa ka Kristohanong nasod. Sa likod sa pwersa sa Muslim, nagbarog ang Russia, ang duyan sa ateismo o komunismo, labaw pa sa China. Murag hilom ang China, pero padayon kining nagpadala og impormasyon ug niapil sa mga gubat. Sumala sa Ezekiel chapter 38, sa katapusang gubat kay kauban ang Rosh, ang yuta sa kinatumyang mga bahin sa amihanan, ang Russia. Gilista sa Biblia ang mga kaubang nasod sa Russia batok sa Israel. Ug ang nag-una kanila, ang Iran,
ang karaang Persya. Sa panahon sa paghari ni Shah Pahlavi, usa ka nasod nga kaalyado sa Amerika ang Iran. Apan pagkahuman sa Iranian Revolution, nahimong batok sa Amerika ang Iran. Ug ang pwersa sa Muslim kay nidako. Bisan karon, ang pinakataas nga leader sa relihiyon sa Iran kay mas adunay gahom kaysa presidente niini, nga nagmando pinaagi sa teokrasya sa likod sa nasod nga gipili sa Dios, kay nagbarog ang Amerika. O sa likod sa mga pwersa sa Muslim, nagbarog pod ang Russia. Sa katapusan, ang mga nasod nga batok sa Israel kay pagalaglagon. Kining katapusang gubat kay mahimong sama sa gubat sa nuklear. Dili gubat sa mga mudaog o mga pildi, kundi usa ka gubat sa paghukom sa kalibutan. Gipadayag kining katapusang gubat sa Ezekiel chapter 18, Zacarias chapter 14, ug sa Bugna o Revelation. Samtang makita kini mga butanga, hadul na gayud ang pag-abot sa Ginoo. Sama sa nagtanaw og trailer ang mga fans sa pelikula o nangandoy nga makita ang tibuok pelikula. Kini mga panghitabo kay sama sa usa ka preview sa katapusang gubat. Ganahan ba mong makita ang kanang gubat? Dili dapat. Tungod sa wala pang katapusang gubat, mobalik ang Ginoong Hesus sa kahanginan. Magpaabot kita sa iyang pagbalik. Tungod luwason kita niya sa kasuko sa Dios. Sa iyang pagbalik, ang mga patay kay mobangon nga adunay mga espiritual nga lawas. O ang buhi kay baghuon sa kalit aron sugaton ang Ginoo sa kahanginan. Kadaghan kining nasulat sa Biblia. Sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16. Sama sa gikuha sa Dios si Enoch nga buhi sa wala pa ang baha. Mausab sa wala pa ang nagdilaab nga paghukom sa kalibutan. Ang mga Kristohanon kay mobangon o kuhaong buhi sama ni Enoch. Sigurado ko nga nakinabuhi na kita sa panahon kung asa pwede natong sugaton ang Ginoo samtang buhi pa kita. Tinuod nga nangandoy kita ni anang adlaw, busa unsay dapat natong buhaton? Kinahanglan natong mag-andam sa atong kaugalingon sa pagsugat sa Ginoo. Mao nga samtang nagtuon kita sa mas lalom, pinaagi sa mga kasulatan, kabahin sa mga butang nga umalabot, ang akong kasing-kasing kay nagtinguha nga makakinabuhi kitag maayo ingon nga mga Kristohanon nga nagigugma og naghulat sa Ginoo. Karong adlaw, ganahan kong atong hunaw-naon kauban ang pulong nga atong gibasa. Akong basahon pag-usab ang Roma 11 verse 35. Roma 11:35. Kung kinsa ang nagkaghatag kaniya pag-una, o kini igabalos kaniya pag-usab. Kung kinsa nakaghatag kaniya pag-una, o kini igabalos kaniya pag-usab. But pasabot nini, kung ang usa ka tawo kay maghatag sa bisan unsang butang sa Ginoo o sa Dios, kung moingon ang Dios,
Kaya dunay utang ni atong tawhana, ipangutana kini kung posible kini unsang dapat ihatag sa Dios nga bayad. Adunay pastor nga nagsangyaw ni ining bersikulo o ginaingon niya nga ibayaw ninyo ang inyong kamot kung maghatag kamo una sa Ginoo. Pilang inyong ihatag? Itubag ang mga tao. Maghatag ko og 100 million nga won. Maghatag ko og 50 million nga won. Apan baliktad gayud ang ingon aning tudlo. Ang tinuod nga pasabot nining pulong kay walay bisan kinsa ang una makahatag sa bisan unsang butang sa Dios sa pamaagi nga kinahanglang bayaran kini sa Dios. Bot pasabot dili gayud mabuhat ni bisan kinsang tao nga makag-adunay utang ang Dios kanila. Verse 35, kung ang nakaghatag kaniya pag-una ug kini gabalos kaniya pag-usab, gipasabot ang rason sa verse 36 kay kaniya ang tanang mga butang. Ang pangutana kung kinsa makaghatag kaniya pag-una ug kini gabalos kaniya pag-usab, gipasabot niini nga ang ingon anang butang kay imposible. Ngano imposible kini? Kay kaniya ang tanang mga butang. Pasabot niini nga ang Dios kay nagbuhat sa langit, yuta og sa tanang mga butang sa kalibutan. Ug pinaagi kaniya, gikan kaniya. Nagpasabot kini nga ang tanang mga butang gihimo sa Dios. Ug pinaagi kaniya, ang tanang mga butang nagpadayon ug gipanalipdan hangtod karon. Ug alang kaniya ang tanang mga butang. Nagpasabot nga sa katapusan, ang tanan mga butang mobalik kaniya sa pagtuman sa hingpit nga kababuton sa Dios o siyang walay katapusang himaya. Ang tanang butang gibuhat pinaagi sa gahom sa Dios. Siya nagpaluyog, nagdumala sa tibok universo. Nagtuman sa iyang balaanong plano. Sa katapusan, ang tanang butang matapos alang sa kahimayaan sa Dios. Kini giingon sa Revelation 21 verse 1, nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o, kay nauna nga langit ug ang nauna nga yuta nangagi na. Kita karon nagpuyo sa unang langit ug unang yuta, apan pag-abot sa panahon kining yuta ug ang langit nga atong gipuy-an mahanaw. Dili ba usdo kana? Ang tanan nga gilalang sa Dios mahanaw sa gitakdang panahon. Ingon sa giingon sa Revelation 21 verse 1, nakita ko ang usa ka langit nga nabag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o, kay ang nauna nga langit ug ang nauna nga yuta nangagi na. Kung kita mosulod sa gingharian sa langit, ang kalibutan nga atong nakita karon wala na. Dili nato hingpit nga mahunahunaan kung unsa kanindot o kahimayaan ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Giingon sa unang Korinto chapter 2 sa verse 9, nag-ingon unsang mga butang nga gitagana sa Dios alang niadto mga nahigugma kaniya. Ang dapit nga giandam sa Dios alang sa iyang tinubos nga mga anak mo'y usa ka dapit nga wala pa makita sa mata. Wala pa'y nakadungog. Ug walay kasing-kasing sa tao nga nakahuna-una sukad. Kini usa ka kalibutan nga wala pa sukad nakita. Ug walay bisan kinsa nga nakadungog og hingpit nga lapas sa atong gihuna-huna. Gamit ang tawhanong panguna-una, dili nato mapahayag kung unsa ang langit. Wala pa'y bisan unsa o wala pa'y bisan usa nga makasaysay niini sa bug-os. Busa ang mga pulong ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang. Nagpasabot nga ang tanang mga butang mahuman sa pagtuman sa himaya sa Dios o sa iyang balaan nga plano. Sama sa giingon sa Roma 11:36, kaniya ang himaya sa walay katapusan. Ang tanan nga mga butang ania lamang sa pagtuman sa kabubuton sa Dios o sa pagpadayag sa iyang himaya. Sa chapter 12 verse 1, nagsugod kini sa busa tungod kay ang tanang mga butang anaa pinaagi kaniya. Tungod kay ang gilalang ang tanang mga butang, ug tungod kay ang tanang mga butang mobalik ngadto kaniya aron sa pagtuman sa iyang balaang katuyuan. Busa sa Roma, giingon, busa mga igsoon ginapangamuyo og kaninyo pinagi sa mga kaluoy sa Dios. Ngihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamut-an sa Dios. Busa kita mga Kristohanon nahibalo niini nga kamatuoran. Busa mga igsoon ginapangamuyo og kaninyo pinagi sa mga kaluoy sa Dios. Kadto nakadawat sa kaluoy sa Dios mao ang mga tinubos, ang naluwas. Alang niadtong naluwas, si Apostol Pablo miingon, mga igsoon, tungod sa mga kaluoy sa Dios,
Nadawat nato ang kaluoy sa Dios. Kini nga kaluoy nagpasabot sa maluluy-on nga gugma sa Dios. Ang gugma nga nagtan-aw kanato uban ang lalom nga kaluoy o grasya. Lalom nga kaluoy o grasya. Kita nakadawat sa maluluy-ong gugma sa Dios. Siya nagatan-aw kanato uban ang kaluoy. Tungod kinadawat na ninyo kana nga gugma og kaluoy, kinanglan nga mamati kamo sa akong gisulti. Sa laing pagkasulti, kung maluwas ka, paminawa kini mga pulunga. Ang dili luwas, dili makadawat ni ini nga mensahe. Busa, mga igsuon, kinapangamuyo ko kaninyo pinagi sa mga kaluoy sa Dios. Nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ngon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios. Unsa ang gisulti ni Apostol Pablo? Ingon nga naluwas nga mga tao unsa mga butang nga angay natong ihatag sa Dios. Sa atong panahon dinhi sa yuta, adunay nindot nga himno nga haom kaayo niini. Ginoo, wala na koy laing ikahatag. Busa ihatag ko kanimo ang akong lawas ug kinabuhi. Naa na ta ani nga lawas. Apan nakasabot ba kamo nga sa dihang naluwas kita, ang atong lawas ug kalag gipalit sa dugo sa Ginoo? Giingon sa unang Korinto chapter 6 19-20, nag-ingon og dili na kamo sa inyong kaugalingon kay panalit kamo sa usa ka bili. Siya miingon nga kini nga lawas dili na ato. Iyang gipalit bisan ang atong mga kalag o ang atong mga lawas sa usa ka dakong bili. Atong hunaw-naon nga ang atong lawas dili na ato. Dili kita angay maghuna-una nga kini ato. Sa sinugdan, tingali maghuna-una kita. Gipanganak ko sa akong mga ginikanan, dili ba ila man kining lawas? Dili kini tinuod. Bisan tuod ang Dios nagpakatao kanato nining kalibutana, pinagi sa atong mga ginikanan, sila kay dili ang nagpanag-iya sa atong mga lawas. Giingon sa Salmo 139:13-14, kay ikaw ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin. Sa taguangkan sa akong inahan, matag ako pasalamat kanimo tungod kay makalilisang ug kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako. Ang Dios mao nagiusa kanato sa sabakan sa atong inahan, gibuhat niya ang atong mga bahin sa sulod, ug tibok natong lawas. Bisan tuod ang atong mga ginikanan, nanganak kanato, unsang abilidad o gahom nga naa kanila nga posible makamugna og usa ka butang nga talagsaon kayo. Kuno na ang usa ka inahan nga iro nga nanganak og matahom nga mga itoy. Gibuhat ba sila sa inahan nga iro? Unsang abilidad o gahom ang mahimo niya aron makahimo og matahom nga mga itoy? Ang pareho nga Dios nga nagbuhat sa inahan nga iro kay mao ang naghimo sa iya mga itoy. Gibuhat sa Dios ang atong mga ginikanan o gidala sila dinhi sa kalibutan. Ug ang mga anak nga natawo pinagi kanila gibuhat sa kaugalingon nga mga kamot sa Dios. Mga Biblia nagpadayag nga ang Dios mao ang atong magbubuhat. Siya mao ang makuti nga nagiusa sa atong pisikal nga mga lawas. Usa ka misteryoso kay bulungan ang atong mga lawas. Ingon sa gipahayag sa kasulatan, kay bulungan man ang imong mga buhat. Kining lawas gibuhat sa Dios ug iyaha. Bisan ang atong mga kalag iyaha. Ang Ginoo mitubos sa atong mga kalag sa iyang bililhong dugo. Ingon sa nasulat sa Isaias 38:17, apan ikaw adunay gugma sa akong mga kalag, giluwas mo kini gikan sa gahong sa kadunuton. Kay tanan nako ang mga sala imong gisalibay sa imong likod. Tungod giluwas kita sa ingon ani nga paagi, gimanduan kita nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios. Karon sa diyang Biblia nag-ingon, ihalad ninyo ang inyong mga lawas ngadto sa Dios. Dili kubot ipasabot nga mohatag kaniya og usa ka butang nga imong gipanag-iya. Sa pagkatinuod walay bisan unsa ang tinuod nga ato. Ang lawas ug kalag bug-os nga iya sa Ginoo. Siyempre, sa wala pa kita maluwas atong gihunahuna nga ang tanan kay atoa. Natural lang kana. Sa wala pa kita maluwas, wala kita nahibaluan. Wala kita makaila sa Dios. Apan human maluwas, wala lamang nato siya gipasalamatan tungod sa grasya sa iyang kaluwasan. Apan nasabtan usab nato nga gilain sa Dios ang atong kalag. Lawas o tibok natong kinabuhi isip iyaha.
Iya kitang gitagana nga mahimong iyaha. Karon sa inyong kinabuhi sa pagtuo human maluwas, kinahanglan ninyo masabtan nga walay bisan unsa nga inyo ha. Apan ang tanan iya sa Dios. Sa unang Kronikas 29, gihalad ni David ang tanan nga naa niya aron ang iyang anak nga si Solomon makatukod sa templo. Ang mga Israelita mihalad usab kauban ug siya nagampo ngadto sa Dios. Mingon siya, apan kinsa man ako ug unsa ang akong katawhan. Nya kami mahimong takos sa paghalad sa kinabubuton sa ingon niini. Kaya tanan nga butang gikan kanamo ug sa imong kaugalingon kami naghatag kanimo. Dili kini ang paghatag sa Dios sa kung unsa ang naa kanato, kundi dili sa paghatag sa Dios kung unsa ang gihatag sa Dios kanato. Kini ang insaktong kamatuoran. Wala na mo gihatag ang naa namo, ihalad ninyo ang inyong mga lawas ngadto sa Dios. Wala kini magpasabot nga ihatag nato sa Dios ang naa nato. Kaya man kini sa Dios. Nagpasabot kini nga atong ihalad ngadto sa Dios kung unsa ang iya sa Dios. Sa pinaagi nga angay kaniya. Ang paghalad ngadto sa Dios nagpasabot nga magkinabuhi na kita isip gipanag-iya sa Dios. Sumala sa iyang kabubuton. Human madawat ang kaluwasan, wala na ako Unsa may naa nako? Sa Ecclesiastes 5:15 nag-ingon sa iyang paggula gikan sa taguangkan sa iyang inahan, ubo siya nga mopauli pag-usab ingon sa iyang paggula. Walay madala bisan unsa sa iyang kabudlay nga madala unta niya diha sa iyang kamot. Ang tanan iya sa Dios. Menhi kita nining kalibutana, sambo nga panahon. Ug kun maluwas na ang atong kalag, mopauli na kita. Gawas niya na, wala na kita laing butang nga mahimong ato. Human maluwas, unsa man ang mahitabo, ang akong lawas, ang akong kalag, ang akong kabatan-on, ang akong mga talento, ang tanan nga niya kanako, iya sa Dios. Ang paggamit sa mga butang nga iya sa Dios sa paagi nga takos alang kaniya, mao kana ang tinuod nga paghalad. Dili ba? Kato mga wala pamaluwas, nagunahuna nga ang tanan ilaha. Mga nagtuo sila nga gihatag nila ang ilang kaugalingong kabutangan ngadto sa Dios, sayop kana. Una sa tanan, wala bisan kinsa nga makahatag o bisan unsa ngadto sa Dios. Tungod yang tanan iyaman sa Dios. Ang pag-ingon nga atong gihatag ang iya sa Dios ngadto kaniya, nagpasabot nga giila nato nga kini iyahang panag-iya ug nagkinabuhi kita sa paagi nga takos isip iya sa Dios. Mao ang but pasabot sa paghalad ngadto sa Dios. Ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ang inyong mga halad nga buhi, balaan ug nahamot-an sa Dios. Nga mao inyong katarunganon nga pagsimba. Human nato madawat ang kaluwasan, ang paghalad ngadto sa Dios sa mga butang nga iyahang panag-iya, mao ang espirituhanong pagsimba nga atong ikahalad. Sa Juan chapter 4, ang babaeng Samaritana miingon, ang amo mga ginikana nagasimba dinhi nining bukira. Ug kamo nagaingon nga sa Jerusalem ato ang dapit di na makatawhan kinahanglan magsimba. Hain man ini ang gusto. Ang Ginoo mitubag John 4:21, babae, tumo ka kanako. Maabot ang takna nga bisan nining bukira, bisan ang Jerusalem dili kamo magasimba sa amahan. Pareho nga sayop, karon ang panahon sa matuod nga pagsimba miabot na. John 4:24, ang Dios espiritu man o kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu o sa kamatuoran. Managsimba kaniya sa espiritu o sa kamatuoran. Kay mao kana ang gipangita sa amahan nga mga magsisimba kaniya. Lahi ang panlantaw sa mga tao kung mahitungod na sa pagsimba. Ang mga Kristohanon moingon, kinahanglan kitang mosimba. Nagsugod ko og tambong sa simbahan sukad sa akong unang tuig sa middle school. Tungod kay Kristohanon man to nga eskwelahan. Obligado mi nga moadto sa simbahan matag Domingo. Sa pagsulod namo sa simbahan ay usa ka tigulang nga pastor nga nindot kaayo og pamisti sa tradisyonal nga sapot ug miingon siya, magiusa kita sa pagsimba, ang mga mosimba kinahanglan mosimba di sa espiritu sa kamatuoran. Puno gayud kini sa kapormal og pagtahod. Nagunahuna ang mga tao nga kadtong tibok nga panagtigom mao nay gipasabot sa pagsimba sa Dios.
Kausa niya na nagtapok mi sa usa ka simbahan dito sa dapit nga gitawag o Gimji sa probinsya sa Jolado. Samtang nagpaambit ko na usa ka Amerikano nga miabot og nangutana. Kanusa man ang inyong pagsimba dinhi? Mitubag ko, wala mi pagsimba. Wala mo'y pagsimba. Naghalad mi og pagsimba. Human sa kadyot nga pagunauna, miingon siya, husto. Dili lang kay naatay pagsimba, kundi naghalad kita niini. Kung kita maghalad og pagsimba, dawaton kini sa Dios ug tan-awon niya kung gihimo ba nato kini sa saktong paagi o dili. Apan, bisan pa niana, giunsa man nato paghalad ang pagsimba. Kung magtapok kita, magampo, manganta og mga alawiton, og muhatag og mga halad, pagsimba ba kana? Pagsimba usab kana. Tinuod, pagsimba kana. Pagsimba nga gisgutan sa Biblia, wala nagpasabot niana. Ang Dios Espiritu man, kinahanglan niya managsimba kaniya sa Espiritu sa kamatuoran. Ang diya sa Espiritu sa kamatuoran, nagpasabot pinagi sa Espiritu Santo. Sidang usa ka tawo nga naluwas, makadawat sa Espiritu Santo. Ang paglakaw sumala sa Espiritu mo ang pagsimba. Ang tao nga maluwas, ang tao nga wala maluwas, wala Espiritu Santo, busa dili sila makasimba diya sa Espiritu. Ang Dios Espiritu ang nagasimba kaniya diya sa Espiritu. Ang Espiritu nagtumong sa Espiritu Santo. Diya sa Espiritu sa kamatuoran. Ang kamatuoran, ang Espiritu Santo moabot. Magtudlo ka nato sa kamatuoran, maggiya ka nato, ug ang pagkinabuhi sumala niya nga Espiritu mo ang pagsimba. Kini mo ang inyong makatarunganong pagsimba. Matud pa, ang pagsimba dili lang mahitungod sa pundok sa usa ka dapit ug takna ug pagsunod sa mga seremonyas nga nag-ingon. Sugdan nato ang pagsimba ug tapuson nato ang pagsimba. Sa tinuod lang sayop kana. Ang mga tao sa ubang relihiyon nagbuhat man usab niana. Ang mga Buddhist naghimo niana sa dako kayong kamasulundon. Muyokbo sa makadaghang higayon o naningkamot pag-ayo. Mao ba kana ang pagsimba lang sa usa ka tawo nga nagtuo kang Hesus? Dili kana pagsimba. Wala kita magtapok dinhi aron mo simba. Ayaw ka mo katingala. Nagtapok kita aron makaton unsaon ang pagsimba. Unsaon sa pagsimba mao kana ang mas tukma nga pamahayag. Intibok natong kinabuhi mo ang pagsimba. Ang matagbahin sa kinabuhi kay atoa nga ikinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Ang kinabuhi sa pamilya, trabaho, sosyal nga kinabuhi, panagtigom sa iglesia alang sa pagigambitay, pagtuman sa pulong o pag-alagad, ang tanan niini mga aspeto sa kinabuhi mao ang pagsimba nga gihalad ngadto sa Dios. Muna angay ninyong hunaon-naon. Kung naay mangutana, asa kagikan? Kung mo tubag ka, nagtanaw ko pagsimba, kinanglan hayag di ay kag mata para makatanaw og pagsimba. O ang usa nga nakakita kung maayo ba ang pagkahimo o dili kay mao ang Dios, di ba? Ang pag-ingon nga nagtan-aw kog pagsimba, katingad-an. Bisan ang pag-ingon nga naghalad kog pagsimba, mahimong makalibog. Unya, maghalad ba mo og pagsimba sa simbahan og humana? Sugdan nato ang pagsimba. Unya human ni ana, ang pagsimba na humana. Kung human ang pagsimba, seryoso na nga problema. Tibok natong kinabuhi sa pagtuo, kinahanglan nga mahimong pagsimba. Ang pagpuyo uban sa atong kasing-kasing, una-huna pulong ug lihok. Ang pagpuyo sumala sa kabubuton sa Dios alang sa iyang himaya, ang tanan ni ana pagsimba. Dili lang kay pagsunod sa usa ka ritual. Kini ang konsepto gikan sa mga nagasimba ug mga Dios-Dios. Busa, ihalad ninyo inyong lawas, ngon nga halad nga buhi. Balaan ug nahamutan sa Dios nga maong inyong katarunganon nga pagsimba. Gamit nining lawasa. Ihalad ninyo inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios nga maong inyong katarunganon nga pagsimba. O sa kahalad nga buhi sa daang tugon, naghalad sila pinagi sa pagpatay ug mga karnero, kanding o nating nga baka. Apan sa bagong tugon, miani si Jesus og gihalad ang iyang lawas isip halad sa pagtabon sa atong mga sala. Ug alang sa mga naluwas sa pagpuyo sa nabiling bahin sa atong kinabuhi, dili na kini pinaagi sa paghalad og mga karnero, kanding o nating nga baka, kundi dili sa atong kaugalingong mismo mga lawas ang mahimong halad. Ang atong lawas mao ang halad, kini usa ka halad nga ihalad ngadto sa Dios.
Ang pagtugyan ngadto sa Dios, saon sa iya sa Dios, kana mo ang pagsimba ug ang pulong nga pagsimba ug sakripisyo managsama ra. Inyo nga ihalad kini isip usa ka buhing sakripisyo. Kini mo ang espirituhanong pagsimba. Kana mo'y sakripisyo ug kana mo'y pagsimba. Busa aron makahalad una og pagsimba sa Dios, kinahanglan natong may baluan, nga atong lawas ug kalag gipalit na pinaagi sa dugo sa Ginoo. Gihatag ba nato sa Dios ang atoa? Ihatag nato sa Dios ang iya sa Dios. Sa unang Korinto chapter 6 verse 19 hangtod 20, dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon, kay pinalit kamo sa usa ka bili. Busay mayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Mo kanang giingon sa unang Korinto 6:19, busa ihalad nato ang atong lawas ngadto sa Dios. Dili lang atong lawas, kundi ang atong lawas ug ang atong kasing-kasing. Itugyan nato ang tanan ngadto sa Dios. Mao kanang buhing sakripisyo nga gihalad ngadto sa Dios ug ang tanan nato mga pulong binuhatan kinahanglan mahimong usa ka buhing sakripisyo nga makapahimuot sa Dios. Gingon sa Roma, kay ang tanan na nagpakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios, ang tanang butang nga wala naghatag og himaya sa Dios sala. Sa unang Korinto chapter 10 verse 31 nag-ingon kini, busa kung mangaon kamo, kung manginom, dili lang kay mukaon ug muinom kita o muhunong na niana. Busa kung mangaon kamo, kung manginom, kung bisan unsa inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Ang katuyuan sa atong pagpuyo mao ang alang sa himaya sa Dios. Ang tanan natong gikaon o giinom, ang tanan natong gisulti o gibuhat, kinahanglan maghatag og himaya sa Dios. Bisan unsa nga wala naghatag og himaya sa Dios, kana sala. Kaya ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios, nahimulag gikan sa iyang himaya. Ang hinungdan kung nganong gilalang ang katawhan sumala sa panagway sa Dios, maong alang sa plano o katuyuan sa Dios. Gilalang niya kita alang sa iyang himaya. Gibuhat niya kita alang sa iyang himaya, apan ang katawhan nakasala og napukan. Apan si Jesus namatay, puli ka nato og may bayad sa tibok nga silot sa atong sala. Busa unsa man ay pasabot niini, ang atong lawas ug ang atong mga kalag gipalit pinagi sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan kita karon magkinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Sumala sa katuyuan kung nganong gilalang kita sa Dios. Ang kinabuhi nga gikinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios mahimong usa ka buhi nga sakripisyo nga makapahimuot sa Dios. Atong lantawon kadyot sa Roma chapter 6. Roma chapter 6 verse 13. Roma chapter 6 verse 13. Atong dunganan og pagbasa. Ug dili usab ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa sala, ingon nga mga ginamiton sa pagkadili matarong. Kung dili itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga buhi gikan sa mga minatay, ug ang inyong mga bahin sa lawas ingon nga mga ginamiton sa pagkamatarong alang sa Dios. Ang inyong mga bahin dili nagpasabot sa atong mga lawas. Dili usab ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa sala, ingon nga mga ginamiton sa pagkadili matarong. Ang pagkinabuhi nga dili matarong diya sa sala gamit kining lawasa, mao ang pagtugyan nini isip hinagiban sa pagkadili matarong ngadto sa sala. Ikatugyan na ninyo kini, di ba? Dili ninyo kana mahatag ngadto sa Dios, dili ba? Sa wala pa ang kaluwasan, gigamit nato kini nga lawas sa bisan unsang paagi nga atong gusto. Bisan unsang sayon alang kanato, na kinabuhi sa tanang matang sa sala. Apan karon, human sa kaluwasan, ang atong mga lawas ug ang atong mga kalag gipalit na pinagi sa dugo sa Ginoo. Busa, dili na kini ato. Sa unang Korinto 6:19, dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. To verse 20, kay pinalit kamo sa usa ka bili, sa usa ka dako nga bili. Sa unang Korinto chapter 7 verse 23, sa usa ka bili gipalit kamo, dili kamo managpaulipon sa mga tao. Pagkahuman sa kaluwasan, ang atong mga lawas ug kalag kay dili pa nag-iya sa atong mga ginikanan.
o sa atong kaugalingon? Oo, ni bisan kinsa. Kung mao kini, para kang kinsa man taangay mabuhi. Kinahanglan nga mabuhi para sa Ginoo. Kaniya nga wala lamang naglalang kanato kundi nagluwas usab sa atong mga kalag. Busa, kung mangaon kamo, kung manginom, kung bisan unsa inyong pagabuhaton, bisan unsa man ang inyong pagabuhaton, apil dinhi ang tanang mga butang. Magtrabaho man ka, magminyo man ka, magtukod sa imong pamilya, bisan unsa man ang imong pagabuhaton, ang tumong niini kay para sa himaya sa Dios. Tungod kay mao kini ang tumong sa kinabuhi sa usa ka naluwas nga tawo. Dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Kinahanglan niya klaro natong mahibal-an kung kinsa ang tag-iya sa tanang butang. Adunay nagsuhol sa usa ka katabang ug sila miingon, katong babae mao sa maayo sa iyang trabaho, apan siya adunay usa ka kahuyang. Wala niya na hibaluan ang kalainan taliwala sa kung unsa ang iya o kung unsa ang iya sa uban. Ang tanan kay iya ha, ang tanan kung unsa ang akoa ug imuha. Sa usa ka tren, adunay usa ka sabitanan sa coat. Gibitay kini didto unya adunay lain nga maghukas sa ilang coat ug ibitay sa ibabaw sa imuha. Unya kuhaon nila ang bulsa sa imong coat, ang usa nga nagbitay sa ilalom, kuhaon ang imong pitaka ug ibutang kini sa ilang coat. Ug unya sila mobiya sa pagkatinuod kini nahitabo kanako kausa. Pagkanaog nako sa tren, nawala ang akong pitaka. Gikuha kini sa tao. Kung moingon ko, pasaylo ako, excuse me, nganong nanguha man ka o pitaka sa laing tao? Basin maingon lamang sila nga abi nila og ilahakad to. Kinahanglan natong may baluan kung unsa ang atuwa o kung unsa ang panag-iya sa uban. Ang pagkapakya sa pagkahibalo sa kalainan kay usa ka pagpangawat. Sa atong kinabuhi sa pagtuo at ubangan sa Dios, kung dili nato mahibaluan kung unsa ang iya sa Dios o kung unsa ang ato, kana mao ang pagpangawat. Sa Malakias chapter 3 verse 8, makapangawat ba ang tao sa Dios? Bisan pa niana kamo nangawat kanako. Mao kana ang giingon. Ang mga Israelita kay mitubag sa walay pag-amping. Unsaon namo ang papangawat kanimo ug ang tubag kay sa mga ikapulo ug sa mga halad. Ilalom sa balaod, ang ikapulo kay ginalain ingon nga kabtangan sa Dios. Ang pagtagad sa mga halad nga angay nga panag-iya sa Dios, ingon nga sa iyang kaugalingon panag-iya. Kini kay pagpangawat sa Dios. Apan ay kapulo lamang ba ang iya sa Dios? Ay kapulo kay usa ka deklarasyon. Usa ka timaan nga imong giila nga ang tanan iya sa Dios. Ang pagdala sa ikapulo mao kana ang pag-ila niini. Busa, pagkahuman sa paghatag sa ikapulo, ang nahibilin nga 90% kay imuha na ba? Dili. Ang paghatag sa ikapulo mo'y usa ka timaan sa pag-ila nga ang tanan iya sa Dios. Ug ang nahabilin nga 90%, kinahanglan usab magamiton sumala sa kabubuton sa Dios. Kung dili, mahimo nimong ihatag ang ikapulo og mangawat og siyam sa napulo. Siyam sa napulo kabahin. Mga sa Malakias chapter 3 verse 9, kamo gipanghimaraot uban sa papanghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kining tibok nga nasod. Kung ibal-an nato kung unsa ang iya sa Dios, nagaisip niini nga iya o magkinabuhi sumala niya na. Ang Dios may muot niini o magpadayon sa paghatag kanato. Kinahanglang klaro na itong masayran kung kinsa ang tag-iya sa mga butang. Busa, itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon yung mga buhi gikan sa mga minatay. Kita kinabuhi kauban sa mga patay, dili ba? Mga karon para sa Dios nga nagluwas atong mga kalag, ug inyong mga bahin sa lawas ingon nga mga ginamiton sa pagkamatarong alang sa Dios. Gigamit nato kini nga lawas isip instrumento sa pagpakasala. Gigamit nato kini sa pagpakasala, dili ba? So wala pa kita maluwas. Oo. Apan pagkahuman nga maluwas, tungod kay bisan kini nga lawas kay gipalit sa bililong dugo sa Ginoo, karon itugyan ang inyong mga lawas. Ang tibuok lawas ingon nga mga ginamiton sa pagkamatarong alang sa Dios.
Ang pagkinabuhi nga matarong sumala sa kabubuton sa Dios, kana mao ang paghalad sa tong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga instrumento sa pagkamatarong. Karon, pagkahuman sa kaluwasan, dili na kini kinabuhi nga nakinabuhi para sa atong kaugalingon. Kini kinabuhi nga nakinabuhi para sa Ginoo. Sa Salmo 116 verse 12, unsa man akong igabayad kan Jehova, unsa ang sunod tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Ang usa ka naluwas nga tawo dili gayud makalimot niini. Bisan sa makadyot, matagbuntag sa atong pagmata, mangutana kita, unsaon ako pagbayad sa karon nga adlaw ang grasya sa Ginoo nga nagluwas kanako? Makabayad ba kita ni ana nga grasya? Bisan pang atong buhaton sa tibok natong kinabuhi. Ang bugtong anak sa Dios namatay puli sa usa ka makasasala sama kanako. Nagpaagas sa tanan niyang bililong dugo o nagluwas kanako. Nagitagana alang sa impierno. Kung maunaw na nako kini nga kamaturan, nasayod ko nga bisan pa kung mamatay ko sa usa ka gatos ka mga higayon alang sa Ginoo, dili gyud ako makabayad sa maong grasya. Kung dili ako mamatay sa usa ka gatos kay gayon, dili ba ko mabuhi bisan ka usa alang sa Ginoo tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako? Ano maluwas ang usa ka makasasala nga sama kanako, yang gibiyaan ang mahimayaong trono sa langit. Meni sa yuta na himong sama sa usa ka tawo, wala lamang nag-antos sa matag pag-antos nga giatubang sa katawhan, apan siya nga balaan ug mahimayaon, nakadawat sa silot sa kamatayon sama sa labing makaluluoy nga kriminal. Ug gihampak sa usa ka makalilisang nga hampak, giluwaan sa mga sundalong Romano ang naong ni Jesus, gisagpa ang iyang naong sa ilang mga palad, gibunalan niyang ulo sa bunal, ug gibadlong siya sa matag insulto. Ang naong ni Jesus natabunan sa ilang luwa, wala siya mo tubag bisan usa ka pulong. Gikunis-kunis ang iyang lawas niadtong mapintas nga paghampak, iyang gipasan ang krus. Nahulog ug napandol samtang siya mitungas sa bungtod sa Golgota. Siya gilansang sa krus gikan sa alas 9 sa buntag ug namatay sa alas 3 sa hapon. Gilansang sa krus sulod sa 6 ka oras. Nagantos sa tanang mga pag-antos ug mikanaog sa lubnganan. Siya ang balaan sa Dios nga sama sa Dios. Gibuhat niya kining tanan aron maluwas ang usa ka makasasala sama kanako nga mas hugaw pa kaysa usa ka ulod. Karon si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay ug wala lamang siya magampo alang kanato, siya usab nagpadayon sa pagtabang kanato hangtod karon. Hangtod nga kita makasulod sa iyang gingharian. Sa unsa nga paagi kita makabayad niining tanan nga mga panalangin? Adunay usa ka naluwas nga German nga kunde nga ginganlan og Zinzendorf. Apan wala kayo siya naguna-una kung unsaon pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Usa ka adlaw sa usa ka art museum sa Germany, nakita niya ang usa ka painting ni Jesus nga nagsulob og korona sa mga tunok ug gilansang sa krus. Sa ubos sa painting nag-ingon kini, gibuhat ko kining tanan para kanimo. Unsa imong gibuhat para kanako? Unsa ang imong gibuhat para kanako? Unsa imong gibuhat para kanako? Mo kani nakabutang dito. Natumba si Zinzendorf atubangan sa painting. Naamguhan niya nga ang balaang Ginoo nagantos ug namatay aron sa pagluwas kaniya. Apan wala siya gibuhat alang sa Ginoo. Milak siya pag-ayo. Atubangan sa painting ug sa wala pa siya mitindog, nagsaad siya sa Ginoo. Sukad karon magkinabuhi na lamang ako alang sa Ginoo. Tungod kay siya usa ka kunde, siya adunay daghang salapi. Iyang gihatag ang tanan niyang bahandi ngadto sa Ginoo. Nakaila usab niya si John Wesley niadtong panahona. Nagbuhat siya uban sa mga Puritans nga nagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Migamit sa tanan niyang salapi alang sa maong buluhaton. Kini si Kunde Zinzendorf. Parehas ra. Siya og kita kay nakadawat sa parehas nga grasya, dili ba? Walay bisan unsa nga anaa kanato nga tinuod gayud nga ato. Sama sa ingon ni Haring David, unang Kronikas 29:14, kay ang tanan nga mga butang gikan kanimo ug sa imong kaugalingon kami naghatag kanimo.
Ang Dios naghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan, apan labaw pa sa mga butang nga atong gikinahanglan. Kinahanglan natong ihatag sa Ginoo nga atong nahabilin alang sa ebanghelyo. Ang Biblia nagtawag niini nga usa ka buhi nga halad ngadto sa Dios. Kung giingon nga ang imong lawas dili lamang kini nagpasabot sa imong pisikal nga lawas, panusab sa imong kasing-kasing. Kinahanglan ihatag nato ang tanan ngadto sa Dios. Kinahanglan ihatag nato ang tanan ngadto sa Dios. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. You can only be blessed and have peace and sweet rest. Kini nagpasabot nga pagkahuman ninyo nga mahatag ang tanan ngadto sa Ginoo ug moingon, ang tanang butang kay imuha, makabaton kamo og tinuod nga fellowship sa Ginoo. Tungod kinadawat nako ang grasya sa Ginoo. Tungod kinadawat nako ang grasya sa Ginoo, ang akong lawas ug kalag kay iyaha. Akong lawas ug kalag kay iyaha. Karon mabuhi man ako o mamatay, tumano nako ang kabubuton sa Dios. Kini ang tinuod nga kahulugan sa paghatag sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. O ba mga tao kay naghatag lamang og gamay nga salapi o paghuman kay magkinabuhi lamang sumala silang tinguha. Sa imong hinahuna, nangayo ba ang Dios sa salapi tungod kay siya nanginahanglan? Dili. Dili ingon ni ana. Tinguha niya ang atong makasing-kasing. Atong tan-awon sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 15. Kaduhang Korinto chapter 5 verse 15. Kaduhang Korinto chapter 5 verse 15. Aton dunganan sa pagbasa. Ug siya namatay alang sa tanan, aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang silang kaugalingon, kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Siya namatay alang sa tanan. Namatay siya alang sa tanan. Namatay ang Ginoo para sa tanan. Namatay ba siya para lamang sa ubang mga tao? Namatay siya para nako. Sadya nga siya miingon nga tanan, ayaw na ang imong kaugalingon nga usa lamang kagamay nga bahin sa panon. Apan hunaw na nga siya namatay alang kanako. Palihog, sulay ug butang imong kaugalingon niini nga bersikulo. Ibutang inyong kaugalingon niini nga bersikulo. Aron sila nga mga buhi. Unsa man ang pasabot sa mga buhi? Nagpasabot kini nga nabuhi kita karon tungod kay ang Ginoo namatay para kanato. Kung ang Ginoo wala pa mamatay alang kanako, unsaon man ako pag kinabuhi? Giingon sa 1 John 4:9, niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato, nga gisugo sa Dios iyang bugtong anak ngani sa kalibutan, aron niya mga buhi kita pinagi kaniya. Ang Ginoo ang namatay imbis nga ako aron sa paghatag kanako sa kinabuhi. Aron sila nga mga buhi, kita nga mga naluwas kay gibanhaw pag-usab tungod kay ang Ginoo namatay para kanato, dili ba? Aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang silang kaugalingon. Dili na gayud pag-usab. Human kita maluwas, dili na kita angay mabuhi para sa tong kaugalingon, kundi alang ni atong namatay ug nabanhaw alang kanila. Nagpasabot kini nga dili kita angay mabuhi para sa atong kaugalingon, kundi alang lamang sa Ginoo nga namatay ug nabanhaw pag-usab alang kanato. Tungod gipalit na sa Ginoo ang akong lawas o kalag, pinagi sa iyang dugo, wala na bisan unsa nga ako apa. Ang tanan iya na sa Ginoo. O tungod kay ang tanan iya man, angay kita nga mabuhi sumala sa iyang kabubuton, dili ba? Mabuhi man ko mamatay. Hinaot nga ang tanan kay sumala sa imong kabubuton. Atong lantawon sa Roma chapter 14. Roma chapter 14 verse 7 ug 8. Verse 7 ug 8. Atong dunganan og basa. Kay wala bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon,
ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Gibasa ba ninyo kini pagayo? Unsay kapuslanan sa pagbasa o paghibalo lamang niining mga pulonga? Kanato, kita mao ang mga naluwas. Kita mga tao nga nakadawat sa dakong grasya sa Dios ug sa iyang gugma. Tungod kay ang Ginoo namatay, kita nga mga makasasala nga padulong sa imperno, naluwas ug gihatagan sa maymayaong paglaom sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Busa, kita nga mga naluwas. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon, ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Sakto ba? Kana natural lamang. Dili ka na espesyal nga butang. Maguyod ka na ang angay nga mahitabo. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. If I live the Lord. If I die for you. Whether I live or die, I am the Lord. Wala kitay kagawasan nga mabuhi alang sa atong kaugalingon, o wala kitay katungod nga mamatay alang sa atong kaugalingon. Bisan mabuhi man kita o mamatay, sumala kini sa kabubuton sa Ginoo. Atong basahon ang verse 9, Roma 14 verse 9. Kaya lang niini nga tuyo namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab, aron kita mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Unsa abot pasabot sa kay alang niini? Nagpasabot kini nga ang mga buhi kay nagkinabuhi alang sa Ginoo. Ug ang mga mamatay kay mamatay alang sa Ginoo. Kay alang niini nga tuyo namatay si Kristo nabuhi pag-usab aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Bisan mabuhi kita o mamatay, giluwas kita niya aron mabuhi kita alang sa Ginoo. Bisan pa giluwas kita niya alang ni ana nga katuyuan, adunay uban nga mudawat lamang sa kaluwasan unya magkinabuhi sumala sa ilang gusto. Unsa man kana ang klase nga tao? Nagpasabot kana nga gigamit lamang nila ang grasya sa Dios ug naglimbong sa Ginoo. Dili gayud nato buhaton kana. Atong ablihan sa Salmo o awit 100, Salmo o awit 100. Atong basahon ang Salmo 100 sa verse 3. Atong basahon, ilunin ninyo nga si Jehovah, siya mao ang Dios, siya mao ang nagbuhat kanato, ug kita mga iyaman. Kita mao ang katawhan niya ug ang mga karnero sa iyang sibsibanan. Ilunin ninyo nga si Jehovah, siya mao ang Dios. Siya mao ang nagbuhat kanato. Siya mao nagbuhat kanato. Ug kita alang kaniya, tungod giluwas niya ang mga makasasala nga sama kanato pinagi sa pagbayad o bililhon nga bili, kita iya na sa Ginoo. Dili ba kini sakto? Kita mao ang katawhan niya og mga karnero sa iyang sibsibanan. Giluwas kita sa Ginoo ug nahimo siya nga atong maayong magbalantay. Ug gigiyahan kita niya hangtod makasulod kita sa gingharian sa langit. Ato pod nga basahon ang Galatia chapter 2 verse 20. Galatia chapter 2 verse 20. Galatia chapter 2 verse 20. Atong dunganan og basa, gilansang ako sa krus uban kang Kristo, ug dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Kung kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod, gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios. Nga nahigugma kanako mitugyan siyang kaugalingon alang kanako. Nasa ulo ninyo kini nga bersikulo, dili ba? Ang mga wala pa makasaulo niini, isaulo kini sa dili pa mo mukaon og paniudto. Hangtod dili pa ninyo kini masaulo, ayaw kamo og kaon og paniudto o panihapon. Kini nga pulong kay dili lamang para sa pagsaulo.
apan gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Ako sa diyang namatay ang Ginoo, namatay usab ako. Ako nga makasasala. Dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ang tao nga nakadawat sa kaluwasan karon adunay Ginoo nga nagpuyo sa sulod niya. Sakto ba kini? Si Kristo anaa kanako. Ang Ginoo wala sa layo nga lugar, apan anaa siya sa mga tao nga naluwas. Sa Juan chapter 14 verse 20, nitong adlaw kamo makailang nga ako aniya sa akong amahan, ug nga kamo aniya kanako ug ako anaa kaninyo. Ako ang Ginoo kay nahimong usa ug dili na mahimong mahimulag pa. Ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga kinabuhi ko karon sa unod, gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios. Nga nahigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Karon ang Ginoo mao na ang agalon sa sulod nako. Ang agalon ako usa lamang ka shell. Ug ang Ginoo anaa kanako. Ang Ginoo kinahanglan mahimong agalon sa akong kinabuhi. Karon giatagan na kita og bag-ong tumong sa kinabuhi. Ang Ginoo usa lamang ako ka shell. Ang Ginoo anaa kanako. Ang Ginoo mao agalon sa sulod nako. Ang Ginoo kinahanglan mahimong agalon sa akong kinabuhi. Karon giatagan kita og bag-ong tumong sa kinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios samtang atong gitunan ang Biblia, ang Espiritu Santo pinagi nini nga pulong magapahimo kanato sa pagtuo nga ang Ginoo anaa kanato. Ug unya makatudlo kanato sa pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Sa unang Juan chapter 2 verse 6, gingon dinhi ang nagapamulong nga si anaa kaniya. Ang Ginoo anaa kanako ug ako anaa sa Ginoo. Ang nagapamulong nga siya anaa kaniya kinahanglan magalakaw usab ingon sa paglakaw niya. Sama sa paglakaw sa Ginoo, ang Espiritu Santo magapahimo kanato sa pagtuo nga ang Ginoo anaa kanato. Ug unya magapahimo usab kanato sa pag-ila kung unsang kabubuton o makapahimot sa Ginoo. Maghatag kanato sa kasing-kasing sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Sa Filipos 2:13, kay ang Ginoo, kay ang Dios mao nagabuhat diya kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat usab alang sa iyang maayong kahimutan. Ang Dios nga nagabuhat sa sulod nato mao nagapahimo kanato ng kabubuton nga makapahimot kaniya mahimong tinguha sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo naghatag kanato sa tinguha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa sulod nato. Ug usab kitang gihatagan og sa kusog sa pagbuhat sa makapahimot sa Dios o nagatabang kanato sa pagpatuman niini. Kung naluwas na ka, kinahanglan masayra nimo nga ang Ginoo mao ang agalon sa imong kinabuhi. Nagkinabuhi ka sumala sa imong tinguha. Dayon moanhi ka sa Domingo o moingon, Ginoo, mukanta ko para kanimo. Ug mukanta ka. Ginoo, dili kayo dako apan muhatag ako og gamay nga halad. Ug muhatag ka. Ginoo, babay, kita ta sa sunod Domingo. Madto ba ka sa templo sa Budismo? Mao ka na ang ginabuhat sa mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Asa man ang Ginoo? Gibiyaan ba ninyo siya sa simbahan ug muanhi lamang mo sa pag-abi-abi kaniya kausa sa usa ka semana? Ang Ginoo kanunay nga kauban nato. Ano na uban nga moingon, Ginoo, aduna ko'y adtuon karon. Ang lugar nga akong adtuan tingali dili makapahimot kanimo. Busa palihog, pabilin lang sa balay o pahulay sa karon nga adlaw, mubalik ra ko. Unya moingon ba Ginoo, sige lakaw ug balik ka nga luwas. Ingon na ba ingon sa Ginoo? Ingon na ba? Makaingon ang Ginoo, muuban ko kanimo. Ang Ginoo kay muuban gayud kanunay. Dili gyud kami angay nga magbulag. Siya ug ako, kung ingon ana, asa man ka moadto nga kuyog ang Ginoo, madto ba ka sa nightclub? Dili ka angay moadto sa mga lugar nga dili makapahimot sa Ginoo. Buhata lamang ang makapahimot kaniya ug likay ang mga butang nga dili siya ganahan. Ang Ginoo mao ang Ginoo sa akong kinabuhi. Gawas nun ba ko nga mubiya sa Ginoo magkinabuhi sumala sa akong kaugalingong tinguha? Dili gayud.
Gingon, ug dili nako ang nabuhi kun dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Naglaom ko nga inyong masabtan o mahinumduman kini. Kung malimot man gani mo, ato kining balik-balikon og sa ulohon. Ug ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod, di kinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga naigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Gingon nga nahigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Sa unang Pedro chapter 3 verse 15, kundili pagbalaanon ninyo diha sa inyong mga kasing-kasing si Kristo ingon nga Ginoo. Si Kristo mao ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Kung ang Ginoo mao ang naghari sa akong kasing-kasing, nandili gayud malikayan nga magkinabuhi ko nga balaan pinagi sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Sakto ba? Mao nga giingon, kundili pagbalaanon ninyo diha sa inyong kasing-kasing si Kristo ingon nga Ginoo. Gingon usab sa Efeso chapter 5 verse 10 nga pagapakaayuhon ninyo ang kamutan sa Ginoo. Papasabot niini mao ang pagpangita kung unsa ang makalipay o makapahimot sa Ginoo. Sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon karon, samtang nagtuon kita sa Biblia, nahibaloan nato kung unsa ang makapahimot sa Ginoo ug mao kana ang atong buhaton. Dili nato buhaton ang mga butang nga iyang gidumtan. Bisan pa og ganahan ta nga buhaton ang usa ka butang, kung dili kini gusto sa Ginoo, dili nato kini angay nga buhaton. Dili kita angay moadto sa mga lugar nga dili gusto sa Ginoo, dili usab kita angay makig-uban sa daotang mga higala. Gingon sa unang Korinto 15:33, dili ka mo mopalimbong ang daotan nga mga panang-uban makadaot sa mga maayong batasan. Kung makigala ka sa mga tao sa kalibutan, mahugawan ang imong kasing-kasing, mahimo kang muduol kanila alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Pandili ka mo angay mahimong suod kaayong higala. Human ka maluwas, angay nga mahimong duol ka sa imong mga isig ka Kristohanon nga naluwas usab. O magpalayo ka sa mga higala nga kalibutanon tungod kay madaot nila ang atong pagtuo. Human ta maluwas ang atong kinabuhi, kinahanglan ikinabuhi lamang alang sa ebanghelyo sa Ginoo. Sa Juan 5:17, mingon si Jesus, akong amahan nagabuhat bisan hangtod karon ug ako nagabuhat. Unsang buhat nga ginabuhat sa amahan? Ang paglalang sa langit ug yuta nahimo sulod sa unom ka adlaw. Giingon sa Genesis 2 verse 1, ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Ang buluhaton sa paglalang nahuman na. Ug sa ikapitong adlaw giingon, ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niya mga buhat nga iyang nahimo. Mipahulay ang Dios sa ikapito ka adlaw. Apan sa inyong una-una, mipahulay ba siya tungod kay gikapoy siya sa dagang buhat? Dili. Mipahulay siya tungod kay nahuman na ang buluhaton. Sa ikapitong adlaw, ug bisan pa sa ikawalong adlaw, nagpadayon siya sa pagpahulay. Apan kanus-a man siya nagsugod sa pagbuhat pag-usab. Sa Genesis chapter 3, tungod kay nakasala si Adan ug si Eva, ang tao nga gilalang sumala sa dagway sa Dios nakasala. Ug kini nahimong seryosong problema. Usa nagsugod pag-usab ang Dios sa pagbuhat, gisugdan niya ang buhat sa kaluwasan. Busa sa daang tugon, detalyado nga nasulat kung giunsa pagluwas sa Dios ang mga makasasala nga nahulog sa sala ug padulong sa impierno. Kung sumala sa maong saad, miabot si Jesus aron sa pagluwas. Gingon, ang akong amahan nagabuhat bisan hangtod karon ug ako nagabuhat. Sukad kanusa? Sukad pa sa diha nakasala ang katawhan. Gisugdan niya ang buhat sa kaluwasan. Ug giingon pa, ug ako nagabuhat. Si Jesus miani aron buhaton kana. Ang daang tugon nagplano sa buluhaton sa kaluwasan. Ug si Jesus miabot sumala sa maong plano aron pagluwas. Gingon usab sa Juan 5:21, kay ingon nga ang amahan nagabanhaw sa mga minatay o naghatag kanila sa kinabuhi, nini nga paagi ang anak naghatag usab sa kinabuhi sa mga namuot kaniya. Saon man, yun sa sila paghatag sa kinabuhi, mabuhi sila kung mabayaran na ang bayad sa ilang mga sala. Busa aron kita mahatagan o kinabuhi, namatay si Jesus puli nato. Namatay siya alang kanato aron hatagan kita og kinabuhi. Sakto ba? Busa, nahuman ni Jesus ang buhat sa kaluwasan.
dinhi kanato. Mao nga miingon siya, hingpit na. Juan 19 verse 30. Giingon, hingpit na. Pasabot nini nahuman na ang tanan. Nabayaran na ang tanan, but pasabot nini nga hingpit gayud nga nahuman ang buhat sa kaluwasan. Giingon sa Juan 20 verse 19 nga ang nabanhaw nga si Jesus mipakita og miingon, kaniya ang pakigdait, kaninyo ang pakigdait. Mura nagpasabot ang Ginoo, tungod gibayran ko na ang tanan ninyo mga sala, karon malinaw na ang inyong kasing-kasing. Gatagan kita niya sa pakigdait sa Dios, ug maingon siya pag-usab. Ingon niya ang Amahan, nagsugo kanako sa maong pagkaagi, ako nagasugo kaninyo. Gisugo ang Ginoo aron mamatay dito sa krus aron sa pagtubos ato mga sala. Busa giingon sa Juan 17 verse 4, sanglit natuman ko na ang buhat, ngayon mong gitugyan kanako nga pagabuhaton. Nahuman niya kini pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus. Sa iyang kamatayon didto sa krus. Ang Amahan nagsugo kanako sa mong pagkaagi, ako nagasugo kaninyo. Gipadala sa Dios si Jesus aron matuman ang buluhaton sa kaluwasan ug siya nabanhaw. Umingon siya, sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Para sa asa ta gisugo? Ang mga tinun-an ni Jesus ug kita nga naluwas kay mga alagad ni Kristo. Gipadala kita aron ipahibalo kung unsa ang nahimo. Kung unsang nahimo na sa Ginoo, sakto ba? Giwagtang sa Ginoo ang tanang sala sa tibok kalibutan sa makausa ug alang sa tanan. Apan wala kini mahibaluan sa kalibutan. Busa kung dili kini ipahibalo, walay maluwas. Sa Roma 10:14, nanunsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuhi. Unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hindunggi. Unsaon nila ang pagpakadungog nga wala may magwawali. Kung walay magwali, walay maluwas. Kung magpabilin lang nga hilom ang mga Kristohanon, unsaon man pagkaluwas sa uban, maluwas ba ang tao tungod kay maalamon siya? Ang mga unang mga naluwas kay nagwali sa ebanghelyo. Ug ang uban nakadungog ug nakasabot. Sa ingon niini ang pagtuo nagagikan sa pagpatalingog. Ug pagpatalingog sa pulong ni Kristo. Nanunsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuhi, unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hindunggi. Kung saon nila sa papagadungog, nga wala may magwawali, o kung saon sa pagwali nila, gawas kung sila ipadala. Kita nga mga naluwas, mao ang mga gipadala, aron iwali ang ebanghelyo. Kung saon sa pagwali nila, gawas kung sila ipadala. Kung usa ka tawo nga naluwas, maghilom, bahin sa ebanghelyo, dili kini angay. Kinahanglan kita magampo alang sa mga wala pa maluwas, maghatag kita og offering aron masangya ang ebanghelyo ngadto sa mga wala pa maluwas. O kita mismo, kinahanglan natong iwali ang ebanghelyo. Kitang tanan mga ebanghelista nga nagwali sa ebanghelyo. Daghan kaayo mga tao sa atong palibot ug sila kay padulong sa impierno. Pananglitan, daghan ang mga nangamatay tungod sa aksidente o sa gubat. Apan ang problema, wala lamang sila basta nga namatay. Asa man sila padulong human niana, hunaw-naon nato kini. Ug ingon niya kini ginatudlo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos nini ang paghukom. Naibaluta nga kung ang usa ka makasasala mamatay, siya moatubang sa hukmanan sa Dios. Pagkahuman, umapunta sa impierno. Apan magpabilin ba gihapon kamo nga hilom? Moingon ba kamo nga wala kamo kahibalo? Sa Genesis, ana si Cain ug si Abel. Sa diyan naghalad sila sa Dios. Gidawat sa Dios ang halad ni Abel, apan wala gidawat ang kang Cain. Tungod sa kasinag, gipatay ni Cain ang iyang igsuon. Mingon ang Dios kang Cain, hain si Abel kay igsuon. Mitubag siya, ambot. Magbalantay ba ako sa akong igsuon? Human niya patdi ang iyang igsuon, maisugon niyang giingon, unsaon ako pagkahibalo kung asa siya? Mo kining giingon niya. Unsaon ako pagkahibalo kung asa siya? Sa Proverbio o Kawikaan 24:11, giingon, luwason mo kadto mga nangadala ngadto sa kamatayon. Ug kadto mga naandam na aron pagapatyon tan-awa nga sila imong magunitan. Ang kahulugan ini kay iyo pasagdi ang mga makasasala nga magpadayon sa ilang kahimtang, luwasa sila. Kung ikaw moingon ani karon wala kami manghibalo niini.
Wala ba siya nga nagatimbang sa mga kasing-kasing maghuna-huna nini? Ato ba ni maingon nga walay kaulaw? Ako bang mabalantay sa akong igsoon? Unsa ano pagkahibalo? Bisan pa og nahibalo kita nga kung ang usa ka tawo mamatay karong gabi una, mapunta siya sa impyerno. Baka kung maingon ka nga wala ka kahibalo, ang pagwali dili lamang para sa mga pastor o ebanghelista. Kinahanglan kita mabuhi alang sa ebanghelyo. Kinahanglan atong ipakita sa atong kinabuhi ang pagwali niini. Nganuman, kung kidaghan pa kaayo mga tao ang wala maluwas. Mingon si Pablo, buhat 2024, apan wala ko pagpakamahalang akong kinabuhi sa bisan unsang paagi. Ano lamang mahingpit ko ang akong tinguha ug ang pagkaalagad na akong nadawat ikan sa Ginoong Hesus sa pagpamatuod sa maayong balita sa grasya sa Dios. Aron masangyo ni Pablo ang ebanghelyo, siya kay nahimong hubo, gigutom, walay tulog, walay makaon, gitugnaw ng urog. Daghang higayon ni gibunalan na priso sa makadaghang higayon. Gibato, gibiyaan nga daw patay na, apan gibanaw siya pag-usab ug mipadayon sa pagwali. Miadto siya sa Roma ug nagwali, ug sa katapusan gipunggutan siya sa ulog na matay. Sa panahon sa mga buhat, walay bisan usa ka apostol nga nagpuyo, nga komportable o namatay nga malinawon. Tanan sila nahimong mga martir. Si Esteban usab gibato hangtod mamatay samtang nagwali sa pulong. Unsa man nga pag-antos ang atong nasinati alang sa pagwali sa ebanghelyo. Wala man kita gipriso, gibunalan, gipatay tungod sa ebanghelyo. Apan kita magwali sa ebanghelyo. Ang atong gihimo mao ang paghalad sa atong oras, kabtangan, kagawasan ug bisan ang atong kalipay aron maluwas ang kalag sa uban. Wala bisan unsang sakripisyo ang ebanghelyo dili gayud mo kailap. Sa 2 Korinto 9:6, apan kini ang giingon ko, ang nagapugas sa kanihit magaani usab sa kanihit, ug ang nagapugas sa kadagaya magaani usab sa kadagaya. Ang pagpugas nagpasabot og sakripisyo. Kung diyutay ang sakripisyo, diyutay usab ang maluwas. Kung dako ang sakripisyo, dagan usab ang maluwas. Karon kinahanglan natong ikinabuhi ang nabilin natong kinabuhi alang sa ebanghelyo. Sa 2 Korinto 6:1, usa nagabuhat kamo uban kaniya, nagatambag usab kami nga dili ninyo pagadawaton sa walay pulos ang grasya sa Dios. Kita nga nagawali sa ebanghelyo kay mga kauban sa Dios. Kauban sa Dios sa pagbuhat. Sa Colosas 4:11, balik-balik kag gisgutan ni Pablo ang iya mga kauban. Kini sila mao lamang ang masigkatabang nako alang sa gingharian sa Dios. Napuyo kita sa kalibutan apan nagtinabangay alang sa gingharian sa Dios. Nagapuyo kita sa usa ka kalibutang mulabay apan nagabuhat kita alang sa walay katapusang mga kalag. Nagapuyo kita sa panahon apan nagabuhat kita alang sa walay katapusan. Kita mao kini. Dili ba kini kahibulungan? Kung human ta maluwas, magpuyo lamang ta para sa atong kaugalingon, mato sa iglesia, magig-fellowship, mukanta o magampo, dili man kini sayop. Apan, kung maulamang kini tanan, normal ba kini ang kinabuhing Kristohanon? Dili. Kinahanglan nato nga isangyaw ang ebanghelyo. Aron masangyaw ang ebanghelyo, kinahanglan nato ihalad ang atong oras, kabtangan, o kagawasan. Kung walay sakripisyo, walay kalisod, walay kalag nga maluwas. Kinahanglan nato ikinabuhi ang nahibilin natong kinabuhi alang sa ebanghelyo. Daghan pa unta akong isulti karon, apan nganong murag dali ra kaayo milabay ang oras. Sa sunod na lang. Bisan pa man, unsa ang title sa atong mensahe karon? Ang buhi nga halad nga makapahimot sa Dios. Dili nato kini kalimtan. Karon nga kita naluwas na, kinahanglan kita muhalad o kinabuhi nga makapahimot sa Dios. Nasabtan ba ninyo? Kinahanglan kita nga muhalad o kinabuhi nga makapahimot sa Dios. Magampo na ta. Maluluyon namong amahang Dios. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay naluoy ka kanamo nga nagpuyo nga layo kanimo tungod sa among mga sala. Tungod sa imong gugma kanamo o sa imong pagluwas kanamo nga walay bayad bisan wala kami nahimo, ipasaylo mo ang among mga sala sa walay katapusan pinagi sa bililon nga dugo sa Ginoong Hesus nga gibuubo alang kanamo sa among dapit sa diya nga wala pa namo ikaw mailhi. Karon among hangyo tuguti kami nga makasabot kung unsang angay namong ikabalo sa grasya sa imong gihatag kanamo sa nahibilin namong kinabuhi. Tabangay kami nga magkinabuhi alang sa Ginoo, alang sa himaya sa Dios ug alang sa ebanghelyo. Ug palihog gamita kami sumala sa imong kabubuton aron ang nahibilin namong kinabuhi
tinuod nga maihalad ingon nga buhing halad nga makapahimuot kanimo. Kini among pagampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen.